Mga kaigalaan o mga kaigsunan, kumusta? O ngayong hapon usab kaninyong tanan karon nga kasunod niining tungura nga nagmotor niining mga langitong lamdag sa kinabuhi. Sa ngalan usab sa pagtulo ng PBC no kun Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, magadapit na usab kaninyo nining tungura nining usa ka tak ng tulumanon usab kini sa nga gidumala sa pagtulo ng PBCM. O ako magapinaot nga sa panalangin sa blaan nga magtutudlo makadangat unta kaninyong tanang karon nga nagasunod dining tungura aron sa ingon ni anak sa iyon kamong makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni master diri kanamo ug padayon usab kini nga itudlo kanamo nga na kaninyo ug kini nga tulumanon padayon usab nato nga mabati sa mga Subiano sa oras alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw kana gyapon nga Domingo ug alang sa kasayuran sa tanan nga adunay duha ka oras o duha ka hugna ang atong pag-alagad dinhi sa maong Sibihan. Ang unang hugna alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kautuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo o kana gidumala kana sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan uban sa atong mga kaigsuonan nga mga ministro o ebanghilista o sa pagpungusta sa tanan o pagpaybalo sa tanan day nga mga membro sa branch number 25 nga adunay kitay meeting nga pagkahimuon karong hapon human sa atong programa dinhi sa DYL no. Diha sa balay sa atong chapter president Chupilo Sibilia. Usa mag-abot kita dayon karong hapon sa atong mga kaigsunan diha sa sakop kana sa branch number 25 nga hinaut pa unta usab nga manambong kamo o mutambong kamo sa atong ipahigayon nga meeting. Og sa pagpumusta sa tanan nga mga kaigsuonan no dinhi sa branch number 25 ingon usab didto dapit sa atong chapter no didto sa Toledo nila ni Sister Vicky Dusina ug Brother Eugene Dusina nila ni Brother Sister Ranis Alporque dia sa chapter sa Alimango Cantabaco og ingon sa atong igsuon dia sa Bigacon o Biga si Brother Edward Las Piña. May hapon kanimo diha Brad. Og sa atong mga kaigsuonan didto dapit sa San Remio sa sakop sa Bugo sa atong chapter kang Brother Junilo Bintulan uban sa iyang bahay si Brother Berto Inot o uban usab sa mga membro diha nga tanan sa mao nga dapit sa San Remio Bugo. Maayong hapon kaniyo mga kaigsunan. O iman sa atong mga kaigsunan dito sa branch number sa branch sa Bohol sa Punta Suerte no. Carmen Bohol sa atong igsuon diha chapter president Longlong Divino o sa iyang bahay si Brother Gregorio Painagan. O inguman sa mga memorya sila si Sister Annabel o si Sister Jocelino o sa mga membro di nga tanan sa mao nga branch. O sa tanan nga mga kaigsunan lakip na didto sa atong main office nga diyan na ang atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban kang Madam Gaga iyang kapikas sa kinabuhi og sa tanan nga mga kauban ako sa buhat mga evangelist diha sa mao nga pagtulunan mga ministro diha sa mga pagtulunan sa PBCM may hapon kaniyong tanan og sa atong Facebook subscriber maayong paglantaw usab diri kanamo lakip na diha sa YouTube ug sa tanan lang gyud sa mga membro diha sa branch number 25 diha nila ni Sister Margarita Igunya ug ni Brother Nicomedis Igunya nila ni Sister Ivy ug ni Sister Janice ug sa atong chapter Chupilo Sibulia ug sa iyang Mrs. si Sister
si lugar Mama Lita Sibilya diya sa Wireless. Ug sa tanan nga mga kaigsunan, kutob sa mabot ni mong subihan. Ug aniya payatag ko sa laing nga lagad, mga kumusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta o mayong hapon kanatong tanan kinusab ang inyong isuon si Brother Cesar Patio. Maingon na lang gihapon kaninyo nga maayo ang inyong mga panglawas para nga kana may inyong magamit sa pagsunod dinhi atong programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Busa akong mga pagpangumusta na lang sa tanan, no? Sa tanan nga mga kaigsuonan nga kinahanglan gayod nga dili na to pagkalimtan ang ato ang hiniusa nga katiguman sa usa ka tuig katulo man gyud ta Brad Sam, no? Motambong sa ato ang General Conference mao nga dili na to na paghikalimtan ang maong kalihukan nato. O ako na lang mga pagpumusta usab diya kang Reverend, no, sa palasyo uban sa isang pamilya o ingon masabi sa tanan nga mga magwawali, mga ministro, kumusta kan yung tanan? O ako na lang gayud nga pagpumusta gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao, bisan pa dito sa nasod, sa gawas sa nasod, bisan sa Amerika, kumusta na lang sa tanang membro diha. Dili pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo sa pagpangumusta tungod sa napakadaghan ninyo mahurot ang atong oras. Karon Brad Sam, ang ato karong paghisgutan mao ang pagtubag gihapon sa mga isyu sa usa ka ministro nga kanhi nga gitawag og si Aquilino Valencia. Nga kini siya karon ning gawas na ni siya sa PBCM kay gi-expelled man eh. Ngano nga gi-expel ding tawhana tungod kay bastos og baba unya hambugiro og kapayason kayong dagko. Kini si Aquilino Valencia. Unya sige siyag pangdaot sa ato ang Executive Vice President nga si Reverend Charlie Eugenio kay base na lang nga maagda niya ang mga membro. Unya ang mga membro mubalhin dito niya. Magyunay dakong binuang yun. Buang na yun kayo ang mga tao nga mupatuo aning Aquilino Valencia nga hambugiro o kapayasong dako. Nagbalik-balik na lang sa isyo. Hoy, ikaw ba, o PBCM ka, Aquilino Valencia, wa makaitima. Pulos man ka panaway, pamantay. Nganong dili ka makabuhat og tima, Aquilino Valencia? Tungod kay wa kay kagwalingong tima. Magtima kag Espiritu Santo, dili man na imo, kang reverend man ang tinudlo sa imo. Noon sa may timahon nimo. Ang imong gibuhat pulos pamantay, panaway. Nakinsa maruyawa karon, di ba ikaw? Wa kay prinsipyo ug baruganan. Manaway ka, sige pamantay, way doktrina. Kay ang gusto nimo, kinsa ba ang mubungkag sa pagtulunan sa Dios, di ba ang yawa? Unya balihon nimo sa reverend nga mao'y nayawaan, nga mao'y manubag, mao'y nanubag sa mga isyu nga imong gikabuangan. Unya nahimo na inong yawa sa reverend nga ikaw mao'y gustong mubungkag sa pagtulunan sa PBCM, dili na hinuon kayawa. Kinsa ba ang iya sa Dios, di ba ang pagtulunan sa PBCM? Kinsa may nanaway sa leader sa PBCM nga diin karon ang pagtutudlo mi Paulay? Di ba ikaw may kusog manaway ni reverend? Maingon para baka matod pa na niya Brad Sam sa iyahang mga pag-atake lugar ni reverend. Matod pa na niya na itong Marso 23, 1925. Matod pa na niya, dili siya mudawat nga si Luloy tawgon og reverend. Kay buhat-buhat lang daw na ni Luloy nga si Luloy nagpatawag og reverend. Kanibang tawhan na ba? Kwanggul. Kwanggul. Ngano miingong kong kwanggul? Ahay buhat-buhat ni reverend. Wade ka kay Balo Aquilino Valencia nga kapila naman ka na gitubag ana. Ngano di gyud ka kasabot kay bugo ka? Ha? Ang pagtawag kang reverend nga gitawag siya og reverend, dili kabubuton niya kun dili kabubuton na ni master. Wa magug ka dihagod. Ha?
Wa man ko ka pag-ingon ni Master nga, way lain loy nga tawgon na kog reverend. Ha? Ikaw ra, dili si Vic Masuanggat. Kay kapila na mo gitubag nimo. Pero nganong di jud ka mosabot, kayawa naman ko kagod. Di ba giingon ni reverend, nagwali sa stage. Ha? Sa human pagwali, ning ingon dayon si reverend. Ang musunod karon nga musulti walay lain si Reverend Vic Masuanggat. Unsay gihimo ni Master? Gipatawag si Loloy nga gitawag karon og Reverend sa gwardya. Ha? Gipatawag si Loloy didto sa informasyon. Nasuko si Master, nag-ingon si Master. Nganong kinsa ba nagsugo nimo? Nga si Vic imong tawgon og reverend. Why lain akong gitudlo og reverend, ikaw ra. Wa magog kadihagod kay imo manggod ang pagsupak-supak. Di man ikaw may gingalan ang nagreverend. Si Luloy man, ang anak man ni Master, wa day ka kay Balo Aquilino Valencia, bugo magog kagod. Kulukoy magog kay balik lang ako ng istorya na nganong mingong mig kulukoy. Nga bugo ka. Wa ka kay Balo, ikaw ba nagpabuta-buta, magug ka, nagpabungol-bungol, magug ka? Wa ka magtanaw sa picture ni Luloy sa 10 anyos pa. Naibalo ka na, Aquilino Valencia. Pero nganong dili, jug ka makasulti na kay giyawaan na ng imohang hunahuna. Wa ka kay Balo. Nga sa nag-edad si Luloy, nga gitawag og reverend, 10 anyos pa ang edad. Gisutanahan ni Master sa sinina sa pagkapare. Unsa man ang pare, di ba, Reverend? Ngano di ka kasabot, anak? Kay ngano, giyawaan na ka. Ayaw ina nga si Reverend yawa, ikaw ang yawa. Di ka kamaw manabot. Gamay pa si Reverend gisininaan og sutanas pagkapare. 10 anyos pag edad, o niya miingon ka, nga kanang pagpatawag ni Loloy og Reverend, iya-iya na, bugok. Yawa nga ki. Ha? Unsa pa? Ha? Matod pa na niya. Ha? Ni Aki, dili na tinuod ang giingon ni Edito Saltarin. Hinimo-himo ra daw na ni Loloy nga si Loloy maoy gibinlan sa mga tao. Bugok. Ha? Asay iya-iya ni Edito Saltarin. Wa magukadiagod pagsulti ni Master God. Dito kang Edito Saltarin, kan imo panglawgaw magod imo. Kay gusto nimo nga hiluan nimo ang mga membro. Asay wala gisultihan si Edito Saltarin nga hinimo-himo lang na ni Loloy ang kanang gisulti ni Edito Saltarin. Ha? Ikaw ba? Yawa ni ka ba? Dili in town si Edito Saltarin ni ana og dili pod na giingon nimo nga himo-himo lang na ni Loloy nang gisulti ni Edito Saltarin. Mismo si Edito Saltarin mao'y nag-asoy ana nga walay lain nga gibinlan sa katawhan ni Master mao si Reverend Charlie Eugenio. Kadaghan naman ang gibasa na basara ko Sam, libro man ikaw wa kay libro, wala kay ebidensya, puros lang na imo panaway, pulos lang na pamantay ng imuha Aquilino Valencia nga giyawaan. Basara ko Sam, libro man Aniya, Brad Cesar. Sa una, Brad Sam, sa dili pa na nimo basahon. Uyon man siya pero kay giyawaan na, dili na mo uyon. Dakong uyon si Brother Aquilino Valencia nining basahuna, Brad Cesar. Sa Sawa pagkaroon na pa lang yawa sa pagkaroon na lang ning iya ning gisupak tungod kay Nayawaan naman. Uwa naman gitugka naman siya og espiritu nga dili Utan. maayo. Dili maayo ang nakagiya niya ba. Ngano man tungod kay masinupako na god. Tiaw mo na imbis kaning mga kasaysayan nga Dugay na na, gisulat Brad Sam. lugar sa mga kasintian sa Espiritu Santo nga nagpakatao diwan Master Tomas. Napulo na nakatuig Ni na. Senyor Dugay na kaiuning gisulat. Sa una pa ni ug mao ni ang katumanan sa giingon ni Master nga moabot unyang panahon nga ang PBCM naa nay kaugalingong Biblia mao ni siya. Asahon. Tungod kay kining mga nasulat nini mao ni ang mga ebanghelyo ni Master nga gisulti niya sa diha pa siya sa unang panahon. Gani usa niini ang nakabati kini si Edito Saltarin nga gisultian ni Master sa diyang nagwarda si Edito Saltarin diya sa dapit sa informasyon niya basahon ko lang ha aron ang katong mga tao nga makabati moingon gyud nga sayop baka kung di ni si Mr. Valencia niya
Sa gingon din sa akong nabasa sa mga kasinatian sa Espiritu Santo nga nagpakatao, kanang Divine Master Tomas de Junio Sr. sa Kapitulo 1, sa versikulo 28, sige man nato nigbasa kay sige man lang punig Balik-balik niya po ang isyo. Brother Valencia sa ang isyo niya. Sige magpamantay. Dili sa kaning maong bersikulo matud pa sa 28, kaniadtong tuig 1997 kun 1997 ngadtos 98, nagwardya si Edito Saltarin sa may dapit sa informasyon ug nihisgot si Master ngadto kaniya may tungod sa iyang anak nga si Charlie Eugenio nga mo ang chief minister. Busa na ni ang mga sigwilano ni Edito Saltarin gingon. Matud pa ni Master ngadto kang Edith Teoloy. Unsay hinungdan nga ang pursoso na kong anak maoy akong gikuha nga labaw sa tanang mga magawali. Kanang labaw di mo ng chief Leader. Oh, Oo, temporary nga leader si Reverend. Batot Si pa Master chief man ang minister leader. kung mga labaw sa magawali. Kay dili ko gusto nga may tabo pa ang pag-usab, ang nahitabo kang Kristo. Ngano nga akong pursoso nga anak mo ay akong himuong labaw sa mga magwawali. Niya diri ang kanang rason. Matud pa sa atong mabasa. Kay bisan magkinaunsa, matud pa ni Master, ang panghitabo, ang akong anak, akong dugo, mulaban gyud na sa amahan. Kay kung dili pursoso nga anak, mahitabo, gihapon, nga sama kang Kristo, nga may maghudas gihapon kaniya. Busa mo ni ang mga hatag kasaysayan nga gisulti ni Edito, sumala sa istorya pod ni Master nga na kaniya siyang nagwardya pa siya. Busa agi po ganig suporta ana Brother Valencia ug mga kaigsunan, dili lang si Edito Saltarin ang gisultian nga si Reverend Charlie o si Luloy. Maoy gibinlan sa mga tao. Sa mga tao nga mo'y himuong labaw sa mga tao o nga mo'y magdumala sa mga tao. Niyaw, bisan pa gani ni Escolarte. Anas Kularte mo ni ang usa lugar dugang prueba Nga ebidensya, matud lugar. pa ebidensya nga sayop gyud sa imong gigingon Una-una niya. nga una-una nimo nga Nga himo-himo nagbukbukot lang lang na kuno si Reverend. oh himo-himo lang na ni Reverend na mga testigo niya si Anas Kularte ko atong basahon ang bersikulo 114 gingon sa makadaghan nga panahon sa dihang mamauli na ang mga tao pagkatapos sa ebanghelyo ni Master ang iyang ipaulay pagpauli ang mga sakop sa rondalya. Katos Anas. Anas, mulakaw ra ba ko matod pa ni Master? Dili man mahimo nga dili ko mulakaw, pero sa akong paglakaw respetuhi baya ninyo si Luloy kung mauna si Reverend Jale. Matod pa ni Master, ngadto kanila. Anas, tahura si Luloy, Charlie, respetuhi kay mulakaw ra ba ko, ug siya ang akong binlan. Tugon ni Master ngadto kang Anastasio Kularte nga leader sa rondarya. Busa si kanang Anas gitugon ipatawod si Reverend Charlie o Luloy. Kay si Luloy o si Reverend Charlie mao'y binlan sa mga tao. Kani dugang pang prueba bisan kinis Hirmoinis Makarayo. Oh, aminado siya nga si Reverend Charlie mao gyoy gihatagan og katungod ni Master nga mo'y binlan sa mga tao nga mo'y ipatahod sa mga tao niya. Si Meris Makarayo sa Nga naglain na karon. nga lain na kay karon. Pundok sa bersikulo 17. Si Hermoines Makarayo makadaghan ipatawag ni Master. Adunay panahon nga tawgon siya sa adlaw ug sa gabi bisan magulan. Makarayo ingos Master. Sunda baya si Luloy Charlie kay kana siya gipuno ko na sa espiritu sa kaalam ug kay balo busa sunda baya siya busa kisay sunod si Reverend Charlie o si Luloy nga naman tungod kay si Luloy o si Reverend Charlie maoy binlan sa tao tungod kay siya maoy gihimong labaw sa tanan o labaw sa mga evangelist o magwali. Sumala sa atong nabasa dinhi sa libro nga kasinitian sa Espiritu Santo nga nagpakatao. O kana sa una, Brad Sam, sawa pa na Yawa Enes Aquilino Valencia. Uyon siya ni ana. Tinuod ka na, Brad Cesar? Ha? Uyon siya ni ana. Kanang mga gipangsulat diya sa libro nga mga kapin na kana sa napulo ka tuig. Kunya karon kay giyawaan naman, kanabitayang giingon. Matod pa ni Master sa 2,000 anyos, buhian niya ang daotang espiritu. Usa na sa Aquilino Valencia nga gisudlan sa daotang espiritu.
balikon ko, Aquilino Valencia. Gamay pa si Loloy, 10 anyos pa ang edad, bata pa. Gisuloban ni Master og sutanas pagkapare ngano mana. Kay kana mao ilhanan nga moabot ang panahon di ay nga kana si Loloy tawgon na siya og reverend. Nganong di man ka makadawat anak kay ngano bugo ka og giyawaan ka, Aquilino Valencia. Kay ang gusto nimo nga ikaw may mag-leader sa PBCM, hilas nimo ikaw mag-leader nga kangaon magaling ka musulti. Tanawa, kinsa ba membro nimo? Di ba naginusara ka lang sa imong kaugalingon, pati imong pamilya naa sa PBCM, ikaw ra man naglahi, Aquilino Valencia? Diya lang anang tungurawa na, bulyaso ka na eh. Busayaw pang hambugiro kang dako, bakakon kang dako ka. Unya, atong pamatud-an, Sam, nga mismo ba yun di makarayo, maog yun nagsulti, nga si Reverend maog yun binlan sa mga tao. Unya, kinis, hirmuhinis makarayo, dili na ni PBCM kay nagtukod sa pundok nga PEDM, kanang PADM. Atong pasultihon si Makarayo nga idol ni Aquilino Valencia, unsay pulong ni Makarayo sa diha nga nanistigo siya nga si Reverend maogyoy binlan ni Master sa mga tao. Atong patalinghugan ang sulti mismo ni Makarayo, dili lang kay sa libro kundili ba gyud ni Makarayo maoy musulti nga si Reverend maogyoy binlan sa mga tao ni Master, kay si Master ning pahulay pa man. Ani atong patalinghugan ang sulti ni Hermogenes Makarayo. Istorya nas Master na minaw. Ini sa pagkadon nga bisan patanan nga ako ang gisulti pwede pagkaawawan ko ni Master. Sa akong gipangsulti kapag abot ana nga tungod bisan pa dito sa mga membro magkamalitan man ang kalibutan walay lain giminlan sa pagtulon ang PBCM si Reverend yun. Bisan pa sa una gamay padaan pa. Din ang tanan nga doktrina din sa pagtulon ang PBCM nga sa iya og naa gisalig na. O kinsa way mo kuha na. Pangasi ko na, di ba mayawa mag-anak? Pangasi ko na, di ba mayawa mag-anak? Pag-abot na gi-plaster na kinsa may mo. Kuha na nga mula ba mag-anak? Muna ngayong kung mayawa ka. Unsa man ake, kinsay nag-ingon nga yawa kung dili mo dawat kang Reverend nga maoy himuon nga mao ang temporary nga maoy mag-leader sa pagtulunan sa PBCM. Di ba? Ikaw maoy gipasabot ni Hermogenes Makarayo nga usa sa yawa, matud pa ni Makarayo bisan pag magkabalitan ang kalibutan, di gyud na mausab. Bisan pag sudyaan kuno siya ni Master, wa gyud kuno lain nga diin nga gibinlan sa katawhan ni Master mao si Reverend. Tingog na ni Makarayo unya ikaw mangahas ka nga maingon ka nga kanang pagpatawag ni Loloy og Reverend iya-ira na. Ikaw ba tawahan na ka, yawa kang dako ka, bakakon kang dako, kay naa sa Juan 8:44, pagka ang tao mamakak, yawa yun na, unya, baliho ni mo sa Reverend nga mao'y yawa, ikaw maong yawa, Aquilino Valencia. Unsa pa ikasulti ni mo, Brad Sam? Nya gawas pa niya na Brad Cesar kanang mga karong posisyon ni Reverend si Master ang Pahiluna. recognize o nagpahiluna niya na o. Ano man? Tur kay daanan ng gipropesya ni Master gipahimo na niadtong panahon pa sa 1990 nga diin doon na pa'y programa nga ipasayo sa dagsayo-sayaw ang mga kadaghanan nga mga kaigsuonan nato ubos lugar sa pagbanda o pagsugo ni Master nga muna ang limuon ko na usa si Reverend ni ana. Nya o gadi sa yanang tuiga si Master og si Reverend iya manggay inang gisayaw si Reverend niadtong panahon na. O mo ni ang pag kuan ni Master ngadto kang Reverend na siya bulaton nga ipapatuman nga kana wala ni masabti ni Brother Valencia o niadto basahon ko aron mahibaw-an sa mga tao niya o niadtong tuig 1990 adunay mga kalihukan sa pagsayaw-sayaw. Loy, lakaw pag-ilis ingon ni Master ngadto kang kanang Reverend kung Loloy pag-ilis og Amerikana mando ni Master kang Charlie Eugenio nga iyang anak nga Loloy ang angga sa 25 giingon. Og sa pagbalik ni Loloy gisayaw siya ni Master o gisayaw ha. O sa pagbalik niya sa sayaw-sayaw. Nagsulot siya Amerikana. Luksuloy matud pa ni Master giingnan ni Master si Loloy Consarle.
og milukso si Luloy makatulog kay gayon uban ni Master. Silang duha ang nagsayaw nini. Og gikuha ni Master ang tanang bulpen. Diya sa iyang gisulob nga Amerikana og iyang gibutang sa bulsa sa Amerikana o Amerikana ni Luloy. Katong bulpen ha, gikuha ngadto gibalhin, gikanto ni Master ang bulpen, Gihatag dito sa iyang anak, ngadto sa nga si Reverend? iyang anak ngadto kang Reverend nga bulpen. Unya sa 20 City o gitangtang ni Master ang iyang rilo. Iyang rilo. Gibalhin sa kamot ni Luloy og miingon ngadto sa kadaghanan, pangumustaha og lamanuha ninyo si Luloy. Kana lang wala na masabti ni Muke. Ug wala lang gyud ka mosabot ini. Unsa may kahulugan ni anang bulpen kun buot nato ng sabton? Di ba ang bulpen gamito nato na sa mga transaksyon na atay pirmahan kun na may angang pirmahanan? Asa gihatag ni Master dito niya gikan, gihatag niya May ngadto simbolika sa iyang lugar, anak. diba, Simbolo ha, simbolo na Umaabot ang panahon. Nga moabot ang panahon ang mga transaksyon sa PBCM gumikan si Master naas kahimtang sa papahulay si Riverina ang mutik uber ni ana isip siya mo ang nagdumala sa tao. Mao to ang ba yun? bulpen. O katong bulpen. Ah. Asa ba yun? Ang relo. Ang dugang pruiba nga mo ginay kanang angay kanang Hunaw-hunaon niya, hunaw-hunaon Ki. sa tao. Hunaw-hunaon ni mo kay. Kanang relo. Unsa ang kalugan sa relo? Di ba oras? Moabot ang oras Panahon. nga o panahon nga moabot di ay nga siya na mo ang maglingkod diya sa pagtulon ng PBCM isip mao ang magdumala temporary kay sa pagkakaron naa pa si Master sa pagpahulay. Ingon ni ana ke relo bulpen. Ang bulpen mo kana ang kinahanglang na kay Sign na, sign gamiton sa pag-sign, Kung dunay sa mga pagpirma. transaksyon nga ay ngay pirmahan nga na-involve ang pagtulunan PBCM. Kisa may mo pirma, di ba na sa Reverend? Kaning pahulay man lugar si Master. Ni Master nga mo'y magdumala sa tao. Nining panahon na karon muna na mga simbolo. Galing ikaw lang, mo'y dili mo dawat nining tanan. Nga Kaya naman, gusto lagi niya Brad Sam nga siya mag-leader pagkahilas ani ang upaw. mo lagi na problema, Cesar. Unya unsa pa iya pagpanamastamas nato Brad Sam og ni kang Riverin? Og giunsa niya pagsulti, may paminawan taning upaw nga nagyama-yama nga gisudlan na og kanang daotang espiritu perte naka kantalitan ni Riverin og sa atoa Brad Sam na atong patalinghugan ning gisudlan sa espiritu siyawa niya atong patalinghugan kini sa Aquilino Valencia nga karon gisudlan na sa yawa unsa iyang pagpanamastamas ni Reverend o dinhi sa ato Brad Sam. Sa kanimo ginadagpak. Kaya itong pamation. Musa ka mo, wagay mo yung mga utok. Wagyod mo yung mga utok. Ang na mo'y utok, kanseros. Ang na mo'y utok, kanseros. Nagpakita lang gidibirin sa pagkabutbuto ni yung tawhana. Sa buto ni Mugod nga kami way utok. Murag utok, nagway po katong nagdakop ni, kuan ba? Duterte ba? Kalo-kalo ba? Murag si IDG bitaw. Pero matod pa ni mo, Bradon, ang iyang idol ani kay si Tatay Pilimon man sa Kingdom of God. Unsay sulti ni Ake? Wala mo'y mga utok. Oy, kahilas, bayas opa musulti og wala mo'y mga utok. Be, ikaw sa ato pa naa kay utok pero paminawan tani si Aquilino Valencia tungod kay siya duna siya utok. Be atong patalinghugan ning dunay utok. Be kay wa man kuno tay mga utok kuno Brad Sam. Di ato ning patalinghugan i-ready Brad Sam ang Isaias 32 versikulo 5 ug 6 pero ato sa ning patingugon ning naay utok kay ginganlan matanyag way utok pati sa Reverend be kining way utok nga si kini si Valencia nga naay utok paminawan tani ug tarong ba ni siya ato ning paminawan Brad Sam kining tao nga nagpakaaron ingnon ba nga may laki may laki manulti ato ning patalinghugan ning kaning naay utok be atong patalinghugan ning kuan kaning naay utok aton pangitaon ni zero ato ning patalinghugan ning kaning naay utok atong patalinghugan ning sulti ni Aquilino Valencia niya atong patalinghugan ni
Kay siya ra may nay utok, tan-awon taning nay utok, o tinuod ba? Nga kini siya, nay utok, kay wa man kuno may utok, bay ato ning patalinghugan ning nay utok, unsa ni iyahang gisulti, na ato ning pangitaon badsam kay mato pa na niya, siya ray nay utok, niya ato ning patalinghugan ning kuan kining naay utok di ato ning patalinghugan badsam ato pa ning pangitaon kay ya ato ning patalinghugan ning naay utok niya atong patalinghugan. Sa Biblia nga gitamayungan sa Protestante ug Katoliko giunsa na na sa paghanay. Basahon ko ang Levitico, mga higala ko. Sa kapitulo 19 ug ang bersikulo 14 hangtod sa 15. Read ang Levitico. Ayaw pa imusli o kawati ang inyong isikataw. Ayaw pa ugmai ang paghatag sa suhol sa usa ka mamunot. Ayaw pa ugmai ang paghatag sa suhol sa usa ka mamunot. Yan naman sa Biblia nga gitamayungan sa Protestante o Katoliko giunsa na na sa paghanay. Basahon ko ang Levitico, mga higala ko. Sa kapitulo 19 ug ang bersikulo 14 hangtod sa 15 natubabasa. Ayaw pa imusli o kawati ang inyong isikataw. Ayaw pa Levitico. ugmai ang paghatag sa suhol sa usa ka mamunot. Ayaw pa ugmai ang paghatag sa suhol sa usa ka mamunot. Unsay sulti ni ining nining upaw nga Aquilino Valencia nga maayo daw ang iyang utok kay kita kuno ang atong utok gikanser. Basa ra gud Brad Sam sa Biblia ang Katoliko nga ang iyahang gisulti matud pa na niya ayaw paugmae ang suhol sa mamumuno. Na karon insakto ba na nga pagkasulti ayaw kuno paugmae ang suhol sa usa ka mamumuno matud pa ni Aquilino Valencia nga wala gikanser ang utok. Husto kana diha sa Biblia Brad Sam ang Levitico kapitulo 19 bersikulo 11 ngadto sa 13 Brad Sam kay matud pa na niya sa iyang pagbasa nga ayaw daw kuno paugmae ang suhol sa usa ka mamumuno. Kuyawa ning tawhana no nga nagpatuo nga walay kanser ang utok unya matupan na niya ayaw paugmay ang paghatag sa suhol sa usa ka mamumuno. Nindutan no kay suhol gyud ining mamumuno pero unsay nakalatid sa Biblia Brad Sam kay manlaki makuno ni sa Aquilino Valencia. Anya Brad Cesar basahon taning gigamit ni Aquilino. Brother Aquilino Valenciano kay ningon ba ni siya nga mga bugo kuno ta mga bugok ba kansiron kuno Wala tong kuno tay utok Wa tay niya utok. mga kansiron pag yung tag utok si Mesya kay wa may kanser unsa man na niya pagbasa diha. ari atong basahon ning giingamit Diyan lang, niya nga editso sitas. lang sa 11. Sa bersikulo Ngatos 11 13. hantod sa 13 giingon dinhi ang nakapayag sa Biblia ayaw kamo pangawat niya Oo. ayaw kamo linimbungay Ayaw pangawat, Oo. ayaw pagpanglimbong. og pagbinakakay O pagbinakakay. og ayaw usab panumpa og bakak Ayaw Oo. pa nung pagbakak. Ginamit napagyon ayaw pagpanumpa bakak ginamit ang akong ngalan Ngas Oh. kang hihubalugan na. Sa Dios na kaysa ingon Oh. gipasipadaan ninyo ang ngalan sa inyong Dios Nga si Jehovah. ako mao si Yahweh Ay, Yahweh sa kung 13. Jehovah. Mao man na siya sa 12 gingon ayaw pahimusli o kawati ang inyong isig katao. Ayaw kawati o ayaw pahimusli ang inyong isikataw. Ayaw paugmay ang paghatag og suhol Sa mamumuno ba? sa usa ka mamumuo. O dili de mamumuno. Man mamumuno. Sigun sa gingon ni Brad Valencia, Brad Cesar. Nga? Sayop man ang pagkaistorya. Ang iyang gingon mamumuno. Pero ang gingon sa Biblia, ayaw kuno Ugmae. paghatag
pagsahol sa usa ka mamumuo man. Dili mamumuno. O dili man mamumuno. Ayaw tungluha ang taong bungol O, bisag diha lang, Brad Sam. Diya lang. Klaro kayo, Brad Basta Sam. ang nga diha lang sulti. sa nani mo. Oh, Klaro kayo, Brad Sam, nga kini si Valencia kay matud pa na niya wa man kunutay utok sa to pasyaran maoy nay utok karon og gusto pa nang imong utok nganong miingon man ka nga ayaw pa og mae ang suhol sa usa ka mamumuno unya sa Biblia mamumuo man nakinsa man karoy kansiron og utok di ba ikaw imbis nga ang mamumuo giingon ni Aquilino Valencia nga mamumuno ninduta no. Mao ni ang wa gikanser ang utok. Murag atong balihon Brad Sam, kinsa ang dunay kanser og utok kini sa Aquilino Valencia. Naunsa pa? Unsa pa ning iyaha pang gisulti kay di lagi jud kuno ni masayop ni tawhana ni. Di jud kuno ni masayop ni tawhana. Be ready Brad Sam ang Isaias 32:5-6 na ato ni pasultihon ni si Aquilino Valencia kay matod pa na niya di yun kuno siya masayop ni ato ning pasultihon ni si Aquilino Valencia kay di man kuno gikanser yang utok kay kuno kita man maoy gikanser be ato ning tan-awon ning wa gikanser ang utok be ato ning pangitaon ning iya na pong sulti kay kita Brad Sam ebidensya man ning ato dili man ta miingon ta nga nagbutang-butang ta niya na ato ning ato ning pasultihon ning wala gikanser ang utok ato ning pasultihon ni kay matopra niya gikanser kuno atong utok mga kulukoy kuno ta kahilas ra ni tawhana de ato ning pasultihon ning wala gikanser ang utok unsa pa iyang gisulti ang iyang gisulti Brad Sam ni ato ning siya may atong pa sultihon kay dili mata sama niya nga magbutang-butang ba kay hilig ni siya butang-butang kay ang gusto niya nga siya gyud sa iyang kaugalingon hinlo gyud siya be atong pasultihon ning wa gikanser ang utok og nahusto ba kaganina nagingon siya ayaw dugaya ang pagsuhol sa mamumuno. Pero ang sa Biblia, mamumuo. Ayaw dugaya pagsuhol ang mamumuo. Pero giyon sa wala gikanser ang utok, ayaw dugaya ang pagsuhol sa usa ka mamumuno. Ninduta nimo no? Wa gikanser. Pero atong balihon, ikaw mo gikanser. Patilinghugan na to ning wala gikanser ang utok niya. May mabasa ba ta nga dunay pagbugal-bugal kaniadto ngadto sa Dios? Ang una na kong basahon kining is King James Version sa Isaias kapitulo 32 bersikulo 5 gingon. Ang taong buang dili pagatawgon nga halangdon, ni ang hakog pagaingnon nga mahinatagon. Sais, kay ang taong buang-buang musulti sa binuang ug ang iyang kasing-kasing magamugnag ug kasalanan aron bansayon ang pagkamapasipalahon ug isulti ang sayop batok kang yuba aron himuon nga walay sulod ang kalag nga gigutom ug aron pahubason ang ilimnon nga giwaw pahubason ang ilimnon nga giwaw Tanawa ra ang wa gikanser ang utok amato pa na niya aron dili pahubason ang ilimnon nga giwaw. Hoy, noon sa man taon ka oy wa maka nagikanser imong utok nganong maingon man ka nga dili pahubason ang ilimnon nga giuhaw na ba day ilimnon nga uhawon? Di ba ang ilimnon mao man tambal sa giuhaw pero giunsa sa way kanser og utok. Kipasangindan pata Brad Sam nga ang ato kunong utok o kang reverend gikanser, ikaw mo'y kanser kay ngano man naabay ilimnon nga uhawon. Tay ato ragong basahon Brad Sam kanang Isaias. Mamo na yang gibasa ang Isaias 32:5-6 ug nahusto ba ni Aquilino Valencia. Basa Brad Sam? Aniya Brad Cesar atuning basahon ang gibasa ni Brother Valenciano nga na sipyatan niya nasaipan niya ni pagbasa Kay wa ko gikanser unya mao naunsa. nga kaning mao nga
sitas. Dini basahon ako pag-utro sa maog yapon nga Biblia sa Isaiah sa ang kapitulo 32 bersikulo 5 ug 6 atong pagbasahon giingon ini. Ang taong buang dili na pagatawgon nga halangdon ni ang kanang hakog pagaingnon nga mahinatagon sa 6. Kay ang taong buang musulti sa binuang ug ang iyang kasing-kasing magamugna og kasalanan. Padayon. Aron katong magabugna kasalanan, bansayon ang pagkamapahi sa palahon ug isulti ang sayop batok kang hiyuba. Aron himuon nga walay sulod ang kalag nga gigutom ug aron pahubason ang ilimnon sa giuhaw. Ilimnon kuno iya man ang sa iya gingon sulti, nga, dili ilimnon pahubason, nga dili giuhaw. man, dili man pahubason matud pa niya ni Brad Valencia, pero ang gingon diri aron pahubason ang ilimnon sa giuhaw. Dunay ilimnon nga pahubason. Pero ang iya ha, doon ay ilimnon nga giuhaw. Imbes nga ang ilimnon maoy tambal sa uhaw, pero ang kang aki nga wa gikanser ang utok, ha? Mato pa niya ang ilimnon nga giuhaw. Ingon ana ni siya, ha? Manaway. Pero otro pong sawayon nun. Ha? Napa ang iyang istorya. Matod pa na niya. Ang eleksyon yawa na. Kadaghan na niya gisulti na para sa kaganina. Iyang gibalik. Dugay naman ang balik-balik niya. Gainang kunos loloy-loy. Ayaw pag-apel sa politika. Kanang politika, eleksyon na na. Kayawa na. Pero og siya pasultihon. Kaya wala gikikanser ning otok ni Aquilino Valencia. Be paminawan tani ang iyang komentaryo sa eleksyon. Kaning eleksyon, politika man ni nga kalihukan. Be paminawan taning wala giyawae. Kay si Reverend ray giyawaan og kami. Be ato ning pasultihon ning wala gikanser ang otok og nahusto ba ni? Kay matupad niya wa man ko magsulti nga ang eleksyon yawa. Be atong pasultihon ni tinuod ba? Niya atong patalinghugan ning gisulti sa wala giyawae. Atong patalinghugan kay ang eleksyon kuno yawa, pero atong pasultihon ning wala yawae. Ani? Ato ning anon? Ato ning klarohon ni kay matod pa na niya ang eleksyon kuno dili man kuno yawa. Ato ning pasultihon ning wala yawae. Mao kana kun magunaw na gani og kanang politika, mo apil gani ka. Yawan mo gina, pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika. Pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika. Kung magbuhat ka dautan, kuna yawa gyud ang palulingan nimo. Unsay komentaryo sa wala giyawae, matod pa na niya, atong balikon kay nindot ni iyahang pagkaistorya, balikon tani, kay ang eleksyon kuno dili man kuno na yawa, pero magbuhat ka na gani og dautan, mubuhat pa man kag dautan ay kamayaw pero matod pa na niya ang eleksyon yawa man na, pero ato patalinghugan nato ni usab kining wala yawa Mao kana kun magunaw na gani og kanang politika, mo apil gani ka. Yawan mo gyud na, pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika. Pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika. Kung magbuhat ka dautan, kuna yawa gyud ang palulingan nimo. matod pa na niya nga muapil ka gani og politika mo man ang eleksyon yawa ni gyud na, pero unsa na po iyang gisulti, pero dili ang eleksyon yawa, pero kung magbuhat ka na daw og dautan mo nang mayawa na ka naaramaday na, pero pasultihan ning yawa nga si Aquilino Valencia, pagka muapil kag eleksyon loy yawa na kaloy, pero siya masulti ang eleksyon yawa, pero pag abot sa tumoy dili man yawa ang eleksyon.
magbuhat ka gani og dautan mo nang mayawa ka na armaday na ang hustong tubag. Monta na imong hustong tubag. Dili kay manirado ka ng eleksyon yawa. Sa to pa, kanang mga presidente karon sa tibuok kalibutan, giagi man nag-eleksyon, giagi man nagpolitika, mga yawa day na kanang mga presidente sa nakalaing mga nasod. Pero siya rin nagsulti ana, Brad Sam, ipatingog niya na nato sa sunod. Siya rin nagsulti nga kanang upat ka iskina sa kalibutan, mga manulunda na, mao kanang ang China, Mga presidente. mga China, Amerika, Britanya, o kanang gitawag og unsa pa to iyang ginganlan, Brad Sam? Russia. Russia. Unya, kanang Russia, China, Amerika o Britanya, naaman na yung mga presidente, lugar na himo na silang presidente, ngawa mo aging eleksyon, tanaw na kung sa kabugok ng tawanan manulte, o yun siya, nga kanang naa sa China, kanang naa sa Russia, kanang naa sa Amerika, naa sa Britanya, mga presidente na, o yun siya, pero siya musulte, dili o yawa man ng eleksyon, sa ato pa, nayawa na lugar ng presidente sa Russia, si Vladimir Putin, lugar na yawa na lugar ng presidente sa Russia nga si Jinping sa China, na nayawa na lugar na si Trump lugar nga may presidente sa Amerika. Ikaw ba manulti ba? Bugo ka? Ikaw ang way otok, ikaw mao ang gikanser sa imong otok. Ibalik lang na namo ng imuhang gisulti. O yun siya nga kanang presidente sa Amerika. Na ay presidente, unya, mapresidente ka o wala mo aging eleksyon, bago lang gani na si Trump gali na himong presidente tungod sa eleksyon. Tunawaran ni manulti ng tawar na ikaw ba manulti Aquilino Valencia, magsulti ka nga di ka masudlan, pirmi magkalagubo. Bisag ning lagubo na siya, Brad Sam, sige lang yapog barog, bisag igo nas kumo ba, pananglitan og kumo lugar, o away pa lugar ni. Dugay raning na bulit adi, pero mubangon jud. Mubangon jud, mulatos lang gihapon, bisag nalukapan na sa katarungan. Ingon ani ni siya ka, inunta nga di gyud maangkon o kasaypanan. Unsay kadugan nimo, Brad Sam? Muna Brad Cesar nga kini si Brad Valencia kaning atulan ni siyang gyangyo ba nga kung doon na may mga wala nimo kauyon ayaw og dadasa, grabe naman pug kamudala og insulto nga unta mga kaigsuunan ra man unta na nimo nga imo mang ayuhon og kuano ni ara ba ka nang imo ra ba mga rason mga Masudlan na ba? masudlan ba labi na nang imong nga mga dautan nga tao na gyud imong paglantaw labi na ni Reverend wala ka bati kadlo kana Mr. Valencia o Brad Valencia nga si Reverend Doon na sayo nagyawa. mo yung ka nga anak ko na ni Master Nga iyang gituan nga Dios. nga ang imo pagyong gituan nga Dios unya imo pagyong nakaako pagyong kag pamastamas og Sulti. istorya nga dili gyud maayo muna nga angyo lang na namo ba nimo nga kung nagmagwali Mabuhat unta na siya tema. magwawali man ta atong himuon nga ang atong katungdanan para ang Bisinte mga ba, tao manulti ba? ang mga tao mutuo sa atong pagpamatuod nga ana ba dili kay magsige lang kag mga Pamantay. tanang anggulo ni istorya matag Domingo way lain nimong tapiko puros lang pagdaot sa atong mga kaigsuonan sayo pa na kay mura ra ba kana ra bang atong kuan mamadlong tao nya labaw pugyaw nabog bitay tay sayop mabitan ng giingong Kristo naman as Mateo sa iyang kapitulo 7 bersikulo 1 atong basahon ngutang ganita og kanang mga gitag puling sa atong mata siguroon sa nato nga dili pud na mawala Wa tay truso sa atong dias mata. atong mata nga nakaali naa dinhi sa bersikulo 1 atong basahon sa Mateo 7 ayaw kamo paghukom uban ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo paghukman kana imo sama na gyud imo na gyud nang kondenar imo na gyud minghukman usa na ana si Reverend niya ang tambag sa Biblia matud pag Kristo ayaw kamo pagpanghukom sa uban aron dili kamo paghukman nga naman kay ang hukom nga inyong ipakadaog mausab ang
ipahukom kaninyo ug ang takos nga inyong ipanghatag mausab ang takos nga inyong pagadawaton. Mga na. Sa 3, nganong tan-awon mo man ang puling nga naa sa mata sa imong igsuon. Ingos Kristo, pungtana na, di ay gupita. Ug wala inuuni mo tagda ang truso nga anaa sa kagalingon mong mata. Oh? Og unsao man nimo pagpag-ingon sa imong igsuon, ambe kuhiton ko kanang puling gikan sa imong mata nga anaa may truso diha sa kaugalingon mong mata. Busa ana ba? Siguroon nimo kung mobadlong ganita sa atong igsuon nga sayop na, uyawa na, o nanay sala, kinahanglan siguroon po nato ang atong kaugalingon nga wala po tay sala aron dili po ta mapaag pahayag ba nga ay utro badlong-badlong ka pero utro man sad puday kang naa kay sayop nga gimo pero ang lainan lang nimo ang diferensya lang nimo Brad Valencia god kay di man gud kamo angkon nga naa kay sayop Sala. kay gati pa atong miagi mga Domingo sa among giingon nga gipangutana nako unsa naman lang di anang Roma 12 kanang 5:12 nga ang tanang tao nakasala. Unya mingon gani ka ay kog iamong ay kog iangin ana Sam. Nga di ka mudawat ba nga naagi kay sayop para nimo hingpit pa mo magani nga matun kun ang atuan si Job sa kasaysayan ni Job. Nga si Job bisan siya gitus-up sa Dios nga hingpit pero taliwala niya nang hingpit siya pero si Job dili pa gyud siya kanang dili pa gyud siya buo yang nuna nga dili gyud siya masayop o dili sigud siya dautan. Pero Brad Sam niya, ato pasultihon ni siya kay mato pa na niya hingpit siya ug wa siya sala. Mo Na bitaw. ato ni patingugon niyang sulti, wa man kuno siya sala kuno. Hindi. Kanang pag-ingon niya wa sala, dili na kaingon kita nagbutbutan na iya gyud nagsulti Brad Sam. Okay, Na ato sir. ni patalinghugan ning way sala. Atong patalinghugan ning tao nga way sala. Si Aquilino Balinsa. Niya, ato ning patalinghugan. Nasumbakan ka na, pero may ngopig ka kung sa magkuni ako sa labi. Kung sa magkuni ako sa labi. Siya yung istorya rin ba yan nga? Siya lang isumbag siyang magtutudlo na. Siguro lang naman good. Ato ikonsidera niya. Unya ingon-ingon pa mo na ko nga. Okay, sala. Unsa ma ako sa labi? Unsa ma ako sa labi? Unsa ma ako sa labi? Nakita mo na. Isumbag na. Unya yung pagwala. Kung siya sala, atong balikan. Unya ingon-ingon pa mo na ko nga. Okay, sala. Unsa ma ako sa labi? Unsa ma ako sa labi? Unsa ma ako sa labi? Kita mo na. Di na ta mag-ingon nga kung sa magkuni akong salabi. Magdumdum ka. Di makauwaw ba na. Tanawa. Unya kinsa may gikan si Ross. Kay kanang makansir si Bako ang atong utok ba doon. Wala. Di na makapaminsar. Akong mauman din na. Among ibalik mo. Ikaw siguro. Kaya wala ka makapaminsar. Nakita na to na. Kaya pag yun, sa tinuod, mga mahal na mong tigpaminaw, ang tubig tambal sa gihaw. Kana ato naman ang gisulti ka ganina Brad Sam. Niya. Mato pa na niya, unsa may akong salabi? Unsa may akong salabi? Unya nganong gisumbag man kagwa pa kay salabi ato patalinghugan ni. Patalinghugan nato ning kining walay sala. May atong patalinghugan, wa kuno sala pero gisumbag lang siya sa magtutudlo ni atong patalinghugan. Ako o si Loloy o si Gaga naglingkod sa Bitsit dito sa information. Kausang po ni naamagin sa tanan, lalaki babae, naamagin ang inaya, naamagin sa tanan, lalaki babae, naamagin ang inaya. Pagtanaw na ko nga nag-ibangilyo si Master, na namong ipapungko ni Master ang mga serban. Nakita na ko si Arlene, asawa ni Timmy Muring, nagkapato siya. Naka-appreciate ko niya ko. Pundutan niya, oy. Pundutan niya, oy. Pundutan niya, oy. Wala bang nakagusto ko sa iyang sistema ba? Ang kalay-kalay sa mga bay, itubong, isudlan, itong espiritu sa dili maayo. May inlong, umilong likod to
master. Pero among ginan pawa rin ka makita ka kasabang ikaw master karon. Sus ka nakita. Bisulod bitindog si master. Iunda siyang ebanghelyo. Isulod ilang bang portahan. Nanindog mi loloy. Dito mi seryosa information. Karon nagingon man si loloy. Giingnan bitaw nga papawaon. Sus ikalit ito na pag-adla ang Jerusalem. Taga kang usa ka Jerusalem. Sa. Gawad din si Master. Ako ang giatugan ni Master. Kay ano, si Master nasayod na ako. Kay katong akong una-una. Dili uyon si Master. Gisuntok niyo ko. Gisuntok niyo ko. Gisuntok niyo ko. Uy, nagam. Suntukan dahil siya sa magtutudlo, Reverend. Tungod kay nakita o naibaluan dahil sa magtutudlo na siyang kasing-kasing na. Dili mayo kuno to. Oo, dili mayo dito. Di kong dili mayo, nakabuti ka. Kautan. Ya, ingat siya. Nasudlan man tingalig yawa tong babae nga nitupad niya. Pasunginlan pa ang babae nga nasudlag kautan. Na ano wa man to iapil pagkulata ni Oo. Master Valencia, ikaw may gikulata. Ano ikaw na may gikulata? Mao lagi na. Di unta ka mag-ingon-ingon nga wala kay sala. Oh. Ah. Mo na diha ang mapala nimo. Manaway ka, otro po kang sawayonon. Muingon ka nga, unsay akong salabi. Ikaw ba, magunahuna ka kay ko bakakon manggod kay gisudlan manggod kasyawa god mo na muingon ka nga, wa ko'y salabi, unsay akong salabi. Mo na diha, Aquilino Valencia nga ikaw ba? Ha? Magwawali magka sa Dios. Wali ba ng imo nga nagsige ka pamantay sa buhat sa imong isig katao? Ha? Magwali ka diri og dinios, dili kay mamantay ka sa kanang gitawag og buhat sa imong isig katao nga kanang gibawal man kana sa Biblia, Episo kapitulo 5 bersikulo 3 o 4. Pero unsaon man ligi nimo pagbuhat og tima, nga wa magukay ka walingong tima god kay kanang imuha lama magud nang imuha. Busengon ana brad Sam atong reply aning aki nga giyawaan. Bueno brad Sam daghan pa unta tag isusulti aning wala yawae nga matarong kuno ni. Ang mga apostoles, ang mga propeta nigangkon nga doon na sila sala. Pero kinis Aquilino Valencia hilabi-labi yung kabakakon nga wag kuno siya sala unsay akong salabi bisa ultimo kuno pagunit sa pante kuno wag kuno siya makakupot og pante sa babae pagkahambugiro ani tawana bakakon yawa gyud. Bueno brad Sam, maingon na lang ta sa atong langito ng magtutulo. Salamat master sa mga panalangin nga maghatag diri kanamo. O manghinaot kami nga unta kanunay pa ang mga panalangin nga imong ibubo diri sa imong mga alagad. O daghan salamat master. O kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio uban sa akong kauban. Ug kini usab si Brother Samuel Montemayor mingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban kita sa samang takna o sasyon ug maayong hapon kanatong tanan. Sayang